Hello guys, kay espesyal na adlaw karon nako, maghatag ko og tulo ka istorya na magpabilin sa atong hunahuna og kakurat, kakulba ug mga pangutana. Pero bag-o ta magsugod, kung bag-o lang ka sa akong page, ako ang mga content kay it's all about paranormal encounters, UFO sightings, mga nawala na tao na dili ma-explain ug tanang bizarre moments na nahitabo sa lain-laing parte sa kalibutan. Kung trip nimong inaning mga topics, just like and subscribe. So sa walay daghang istorya, mauning mga panghitabo. Si Larry Exline kay usahay ra mo leave kay ganahan kaayo siya sa iyang trabaho as exterminator. Pero nakahuna-huna si Larry na mag-take og 2 weeks vacation leave kauban niya mga amigo for fishing trip. Nisugot ra pod iyang asawa na si Juliet Exline og naaprubahan ang leave form ni Larry. Naabot ang adlaw sa bakasyon sa eksaktong adlaw sa August 29, 1954. Nibiyahe na si Larry kauban iyang mga amigo. Naabot ang gabi ug iyang asawa na si Juliet kay dili mahimutang. Kay dili siya anad na mag-inusara ug dili niya kauban pirmi iyang bana na si Larry. Pero gisabot na lang ni Juliet ug gitulog na lang ang iyang kaguol. Pero sa eksaktong oras na 10:15 sa gabi nakamata si Juliet. Naghangos ug dagko kayong mga singot. Nibangon siya sa kama ug naay nadunggan sa may hallway. Bag umaabot sa sala, nadunggan niya ang tingog sa iyang bana na si Larry. Nidagan si Juliet pagawas ug nakita niya sa may hallway si Larry. Duol sa may entrance sa ilahang balay ug bag umaabot sa sala, nagsandig si Larry sa pader sabay gunit sa iyahang tiyan. Natingala si Juliet kay ngano nakauli dayon si Larry na 7 hours naman ang nilabay gikan sa pagbiyahe niya ganinang buntag. Ni action og duol si Juliet pero ni istorya si Larry. Ni ana siya, ayaw duol, dapat ko makabalik. Og natingalag maayo si Juliet sa iyang istorya. Og didto na na-realize ni Juliet na katong duol na siya kay Larry na ang iyang bana na puno sa iyang kaugalingong dugo. Naratol siya ug wala kabalo kung unsa ang himuon. So ni ana si Juliet na manawag siya og doktor. Nidagan si Juliet sa may kusina kay naa didto nakabutang ang ilang telepono. Pero bag-o pa siya nakagunit, niringlag kalit ang ilang telepono ug iyang gitubag. Nagpaila ang nanawag kay Juliet na siya kay usa ka sheriff sa Nevada. Niingon ang sheriff, excuse me, ikaw ba si Mrs. Exline? Juliet Exline? Nitubag si Juliet na, oo ako ni, ngano man. Og ni ana ang sheriff na naa say terrible na balita para sa iyaha. Gipadayon sa sheriff ang iyang giingon ug niana siya na ang imong bana Mrs. Juliet kay naapil sa car accident ug wala na siya kinabuhi on the spot. Natulala si Juliet, wala siya kay istorya dayon pero katong nagsing ini sa iyaha gamay niana siya na imposible na kay naa diri ako ang bana kay istorya nako karon bag-o lang. Sabay balik ni Juliet sa may hallway ug pag-abot niya didto nawala na si Larry. Walay dugo na bilin, walay bakas, nawala lagkalit didtong dapita sa ilahang hallway. Tinuod na namatay si Larry ato na car accident o gilubong pod siya atong simanaha. Gituuhan ni Juliet na paghuman sa car accident nakabalik pa ang kalag ni Larry sa ilahang balay para magpakita sa iyaha. Kay katong nakamata ug nakita ni Juliet si Larry sa may hallway. Ang oras ato kay 10:15 sa gabi ug ang eksaktong oras na nawala pod ang kinabuhi ni Larry sa car accident kay eksakto pod na 10:15 sa gabi ug kani naka-record sa iyahang death certificate. Gi-share ni Juliet ang iyang experience. Sa hunahuna ni Juliet, basig si Larry wala ka-realize na wala na siya kinabuhi ato na car accident ug naningkamot na makabalik sa ilahang balay para makita si Juliet sa ulahing higayon. Diha nato maistorya kung unsa ka misteryoso ang gugma sa tao. Sa adlaw sa September 23, 1839, si Captain Brighton ug iyang crew kay mga eksperensyadong mananagat na nagadakop og mga balyena. Nakabalita sila na naay lugar na ginatawag na Drake
passage na naay part didto sa dagat na daghan kay balyena ug wala pa nahilabtan sa mga tao. Kaning Drake Passage kay located ni siya sa may northern coast sa Antarctica. So sigurado na bugnaw ning lugar, nag-ice ang palibot ug daghang mga iceberg. So siguradong delikado para sa mga mananagat ug mga barko. Pero kinahanglan man nila na makakuha og daghang balyena, nakipagsapalaran sila. Ug pag-abot nila sa Drake Passage, wala sila nakita na mga balyena. Nagproblema na silag maayo. Ug ang pinakamalas, pagkagabi ato kay nag-ice ang palibot silahang barko ug naungot sila didto. Nabalakan na si Captain Brighton kay wala sila kabalo hangtod kanos sila maungot didtong dapita. Ang ilang lugar nagiungutan kay layo kayo sa kabihasnan. So sigurado kung magdugay ni sila diriya, mahurot ilahang supply ug basig dili sila ka-survive. Pero sa pareho na gabii na ay naabot na kusog kaayo na bagyo ug sa kakusog nalanay ang ice na nakaungot sa ilahang barko. Nabalakan na po si Captain Brighton pero lipay kay nawala na ang ice na nag-ungot sa ilaha ug makalihok-lihok na ang ilang barko. Naabot ang buntag, nikalma na ang dagat, wala na yung mga ice. Pero nabalaka gihapon si Captain Brighton kay wala gihapon sila kuha ug kabalo siya sa iyang kaugalingon na kung magpadayon sila ug layag padulong didto, siguradong mausban ang pag-ungot sa ilahang barko sa ice ug siguradong di na sila ka-survive o kahawa ato na senaryo. Gidesisyonan ni Captain Brighton na mobalik na lang sa agi. Pero naay nakita si Captain Brighton na usa ka dakong anino na naa sa likod sa hamog na tingala sila kay imposible na naay laing barko aning lugara. Pero nawala hinay-hinay ang hamog ug naklaro na nila na usa ni ka barko. Na shock sila. Nakita nila na kaning barkuha kay usa ka traveling ship. Pero luoy na kayong dagway sa barko ug nakahuna-huna si Captain Brighton na basig kailangan og tabang kanina mga tao sa barko kay basig naghatag og damage ang bagyo na niagi gabii. So gamit sa bangka ni adto si Captain Brighton ug uban niyang mga tao sa kanina barko. Nisagit sila ug nanawag kung naabay tao sulod sa barko. Pero saba man kaayo ang hangin kay kusog kaayo ug kusog pa jud kayo mga balod. So nagdesisyon sila na mosaka na lang sa giingon na barko. Niadto sila kung asa makita ang kwarto sa kapitan. Pag-abri nila, nahayagan ang sulod ug nakita nila na naay tao na nagtalikod ug naay ginasulat sa may lamisa. Sigurado si Captain Brighton na mauni ang kapitan sa barko. So iyahang gitawag pero natingala sila kay wala sila gitagad. So nagtinan-away si Captain Brighton ug iyang mga tao natingala. So naghinay-hinay sila og baktas paduol sa tao na nagsulat sa lamisa. Pag-abot nila, ang unang nakita ni Captain Brighton kay ang ginasulat sa tao sa lamisa. Gibasa ni Captain Brighton kung unsa ang ginasulat sa tao ug ang nakasulat didto mauni ang ingon. Naungot mi sa ice, wala na mi kalayo, wala na'y milagro na muluwas kanamo. Pero ang pinakakurat sa tanan, ang nakasulat sa taas sa papel ang pizza. Ang nakabutang January 17, 1823. 16 years na nilabay. Ang kapitan na naglingkod sa may lamesa ug tanang tao na naa sa sulod sa barko kay wala na'y kinabuhi ug nanggahi sila sa kabugnaw. Katong kapitan na nagsulat na naa sa may lamesa, wala na to'y kinabuhi, nanggahi sa kabugnaw ug maoto ay ang ulahing higayon. Nagisulat niya ang kato na impormasyon. Ang ubang tao nakita dito sa ilalom sa barko, nagdula pagbaraha ug nanggahi pud sila sa katugnaw. Ilang barko kay naungot di ay sa ice sa tuig pa sa 1823 ug tungod atong bagyo na niagi atong gabi una natanggal sa pagkaungot ilahang barko sa tuig na 1839. Na-realize ni Captain Brighton na kung wala ni agi tong kusog na bagyo, siguradong dili sila mahawa sa pagkaungot ditong dapita o dili sila kasurvive pareha pod sa barko na nakita nila. Sa tuig na 2006, ang 73 years old na si Sherman Sizemore kay usa ka respetadong tao sa ilahang lugar. Pero nikalit lang og usab ang iyang batasan ug
Nalahi iyang mga lihok na murag naa siya sakit sa panghuna-huna. Pero nagsugod ni tanan sa hapon sa January 19, kauban ni Sherman ang iyang asawa na si Ruby ug nagtambay sila sa may sala sa ilahang balay. Lingaw ilahang pagtanaw sa TV na sila iyang ginahimo. Pero si Sherman, nikalit lang siya og sagit ug kusog kayo. Ug sa sobra ka kusog, murag mabugto na ang iyang ngalangala. Nakuratan ang iyang asawa ug nalisang. Wa siya kabalo kung unsay himuon. Si Sherman kay murag naay nakita sa iyang atubangan na grabe niya kahadlok ug sige ra siyang sagit. Pero taod-taod, naulian si Sherman. Katong nabalik ang iyahang panghuna-huna, gigakos niya iyang asawa. Naghinilakay sila. Sabay ingon ni Sherman, ayaw ko biyae kay basig patyon ko nila. Nahadlok ang iyang asawa pero narelax ra pod ug naabot ang gabi abis siyang asawa na okay na ang tanan. Pagkagabiya to, wala katulog si Sherman. Naasya ginahuna, daghan kaayo. Nabalakag balik ang asawa ni Sherman ug wala siya idea ngano nagkain-ani ang asawa ug ngano unsay rason sa lain niyang mga lihok. Pero kani di ay nalihok ni Sherman kay tungod day ni sa nahitabo bulan na ang nilabay. Ug unsa tong nahitabo, mao ni ang istorya. Niaging bulan naagi pamati si Sherman sa iyahang tiyan. Niadto sila og doktor kauban ng iyahang anak og iyang asawa na si Ruby ug sila nagpa-check up. Gi-conclude sa doktor na ang gipamati ni Sherman kay tungod ni sa sakit sa iyahang gallbladder. Sa sobra kasakit sa gipamati ni Sherman, ni-suggest ang doktor na moagi na og surgery ug nisugot si Sherman og iyahang pamilya. So nagpa-schedule sila sa adlaw sa January 19 sa buntag, parehang adlaw kung asa nahitabo tong nisagit si Sherman sa kahadlok sa ilahang sala. Maupong adlaw naghihimo ang operasyon para sa iyahang gallbladder. So nisulod na si Sherman sa operating room ug nihigda sa stretcher bed. Relax lang sa 6 na oras ug nagpaabot sa operasyon. Naay nurse ni duol sa iyaha ug ipasuot siya og oxygen mask. Kato na oxygen mask kay didto ipaagi ang duha ka tambal apil ang anesthesia para makuyapan si Sherman ug di siya ka-feel og sakit sa operasyon. Si Sherman kay dapat tagaan sa mga anesthesiologist ug usa sa ginatawag na general anesthesia para ni sa iyang operasyon para makuyapan siya ug dili kabati sa kasakit. Pag human siyang operasyon, makamata lang siya na murag walay nahitabo. Sa pagsuot sa oxygen mask kay Sherman, gibombahan siya sa anesthesiologist ug tambal pang general anesthesia. Pero sa duha ka tambal nagibomba sa oxygen, ang isa lang katambal iyahang nahatag. Ang gihatag lang kay Sherman kay ang paralyzing drugs, pang paralyze kay Sherman. Pero wala nahatag sa anesthesiologist ang pinaka-importante na tambal, ang anesthesia, kung asa siya dapat makuyapan ug dili ka-feel sa kasakit sa operasyon. Giignan si Sherman sa nurse na mag-ihap og 1 to 10 sa huna-huna. Kay sigurado, pag abot sa 10, makuyapan na si Sherman tungod sa tambal na gibomba sa oxygen mask. So nag-ihap si Sherman og 1 to 10 ug taod-taod naa siya gibati. Mura siya nakuyapan, pero ang tinuod wala siya nakuyapan. Dili lang niya malihok ang iyang lawas, pero ma-feel gihapon niya iyang lawas. Ma-feel niya ang katugnaw sa operating room, madunggan niya ang saba sa mga tao, malihok pod niya iyang mata, left and right lang, left and right, pero di niya mabuka kay gibutangan og tape ang iyahang duha ka mata. Pero sa tape na gibutang sa iyahang mata naay haw ang gamay tungod sa iyahang paglihok-lihok sa iyahang duha ka mata. Walay nakapansin na si Sherman wala siya nakuyapan tungod sa tambal na gihatag sa iyaha. Na-paralyze lang siya. Nagsugod na ang operasyon. Gihinay-hinay ug abri ang tiyan ni Sherman ug kana tanan nakita niya sa iyahang duha ka mata. Gibati ni Sherman ang kasakit wal gihinay-hinay og abri iyahang tiyan ug naay mga gipangkuha sa iyahang sulod ug kana tanan na feel niya ang kasakit na makaingon siya siyang hunahuna na walaan na lang ako ang kinabuhi sa kada hiwa sa iyahang tiyan ug kada tanggal sa mga unod. Tanan to gibati to ni Sherman tungod walay anesthesia na nahatag sa iyaha. Naningkamot si Sherman na naay makabantay sa iyaha na siya nagmata ug taod-taod nakita siya sa nurse. Nakuratan ang nurse, nakuratan tanang tao. Niingon ang nurse na nagmata ni siya, wala man din siya nakuyapan. So niundang ang mga doktor ug gitawag
ang anesthesiologist og didto na hinumduman sa anesthesiologist na wala niya natagaan si Sherman og anesthesia. Gibumbahan og anesthesia dali-dali si Sherman. Og si Sherman nakuyapan. Og karon nabalaka ang mga doktor og mga involved sa operasyon. Kay sigurado makahinumdum si Sherman sa mga panghitabo og magpasaka siya og kaso sa ospital. So nakadesisyon ang anesthesiologist o ang uban pang mga involved ato na operasyon na tagaan si Sherman ani natambal. Kani siya natambal kay ang pangalan ani kay midazolam. Kani natambal kay tawag pud ani kay usa ka amnesia drugs. Dapat nila ihatag kay Sherman kay para makalimot siya pagmata niya og dili niya mahimnumduman ang iyang na-experience na kasakit na wala siya gitagaag anesthesia. Gihimo ni nila para makalikay sa ipasaka na kaso kung magkaso si Sherman paguman ani. 16 minutes ang gidugay sa kasakit na nasinati ni Sherman sa operasyon. Ug tungod sa amnesia drugs, malimtan ni Sherman ang kanina trauma na nasinati ani na insidente. So gitiwas ang operasyon og successful na nahuman. Nakamata na si Sherman og nalimtan ang panghitabo, pero iyang hunahuna lang nakalimot iyahang lawas, gibati ang trauma. Mao pagmata ni Sherman kay murag di siya mahimutang ug murag na ay dili maayo na nahitabo sa iyahang lawas, pero dili niya mahinumduman tungod atong amnesia drugs na gihatag sa iyaha. So niuli na sila ug pagkahapon sa ilahang balay, maoto na hitabo na nisagit sagkalit sa ilahang sala kay tungod wala na siya kasabot sa iyahang gibati. Di na niya makontrol ang emosyon ug wa na siya kasabot ug niabot ang adlaw na nagkagrabe ang iyang gibati. Na ay mga memorya na makita niya, mag-flashback siyang hunahuna sa operasyon. Pero wala siya kasabot kung tinuod ba ni, kay wala niya na hinumduman. Nagpadoktor sila og nidool pod sa mga psychologist pero dili nila makita kung unsa jay rason sa mga behavior ni Sherman. Pero bag-o mahibal-an sa pamilya ni Sherman kung unsa jay nahitabo sa iyaha sa adlaw sa February 2, duha ka semana lang gikan sa iyang operasyon, gikuha ni Sherman iyang kaugalingong kinabuhi. Dili katuo ang pamilya ni Sherman. Sakit kaayo sa ilaha, kay paspas kaayo ang panghitabo. Giimbestigaran og maayo sa pamilya ni Sherman og didto gikuha sa pamilya og ipakita sa laing doktor ang medical report sa operasyon sa gallbladder ni Sherman og didto na diskubre na si Sherman naka-experience og 16 minutes na ginatawag og anesthesia awareness. Usa ka insidente na wala natagaan ang usa ka pasyente og anesthesia while siya ginaoperahan. Nagpasaka og kaso ang pamilya ni Sherman sa ospital ug ang ospital nibayad og danyo sa ilaha. Sa tulo ka story na aton na istoryahan karon, tan-aw ninyo kinsa ang pinakakuyaw, pinakakulba ug pinakagrabe sa ilaha. Pwede nimo i-comment sa baba sa tuang video. Kung trip nimo og mga dark, strange ug mystery stories, nag-release ko og long form video once a week. So like, share and subscribe. O kung na kay mga suggestions na topic, just comment down below. Salamat og dalaygo ng Dios. Mamainit na ta.